Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, karatong tanano, adlaw karong Sabado, no? March 1, tuig 2025. O karon day no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload ta og handumanan sa usa ka awit. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa da sa iyang kagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atwang tatampo nagdasingan nga Bruin. Oy, Besh! Ay, Besh, tanawa! Uy, unsa man na? Kagwapa gud nimo. Na makikita ang bouquet of flowers nga na pag chocolates. Wow ha. Kasi naghatag ana. Okay, siya pa ang akong admirer, day. Jock! Parain mo ni, oy! Unsa? Unsa kay para ako? Ala, bungol. Ay, si binuang diha uy. Binuang! Di ni binuang, no? Kung ako pa ni ako, kaning dadon din eh. Lagi, parain mo ni. Ginulor ni na ako sa taga laing seksyon, day. Gidunol ni, parain mo gyud lagi kay amiga man daw ta. Wala ako iyang nakitaan. Mo ni, di ba? Di lang musulti kung kinsay naghatag, basta parain mo gyud ko, no? Pag sure uy. Hala, oy, di may noon mo to, May pakaday, oy. Makaingon pa ta. Sana, Ama ko gid ka uy. Ay, kalamot. Kinsa man kay naghatag ani? Oh, kumusta naman ang imong pagtuon? Okay naman ta. Aw, maayo hinoon. Agatong sabot ha nga unya na mag-uyab-uyab. Humanasan ang imong pagtuon. Opa. Dai, ni ano sa ilain, dai. Sana Unsa naman sad na? all. O sa ba din na, chocolates. Hala, oy, gupaha sa kamigang. Maanyag. Ay, kinsa bigi kay laghatag ani, no? Pero dai, kinibo, tanawa, nalagi liter. Na, walang nako ba siya ha, kay para imo man eh. Ikaw nalay sa aning liter ha, tanawa rin, day. Ambita. Dali. Now, basahabi, padungga ko. Ay, excited ko. Hi. Wa Hi. ka makailan nako pero kung pwede ka later in the afternoon Oh. at 5:30 p.m. Wala. Let's meet sa hall. Ala, uy, ka-sweet! Kinsa magigala sa rin. Ay, excited ko makikailanan niya. Tungahon kan ina ko. Ay, oo, ay, tungahan na, uy. Nag-effort ba yun na ang tao, ha? Kulbaan man ko dahi uy. Ay, ni anak ko. Asa naman ka siya, no? Hi. Ako? Yes. Bruin, right? Yes. Bruin. Pasensya na if please ko ramang gani kayo ko para nimo ha. Pero nahadlok lang ko. Nahadlok ko nga basin kon may baok ka nga kasi nagsigig hatag mo flowers o chocolates. Dili na ko nimo atubangon. Maong walagi kumutugan kun kinsa ko. Tagalaing section ka, diba? Yes. Sa una lagi kong ganahan nimo. Karon pa lang yung kunay kaisog nga makikatubang nimo. Doon na ba tayo angayang storyahan? Bruin, kung natagal lang ko ni mo chance, pwede ba kong manguyab ni mo? O pa man gani ka masulti sa imong pangan, anya manguyab na hinuon ka. Oh, di ay.
Ah, ako din si Gigil, Bruin. Gigil, ako na ning una-una. Tagaiw na ako gikayon. Sige, sige. Way kaso. Bisag unsa pa nakadugay, ako nang paabuton. Maghuwat gyapon ko. Salamat, Jill. What? Tumboy? Oh no. Oday, Hala. haka bitaw eh. Digit siya mailhan nga tomboy day ay, kay murag siya lalaki. Ay, nawa na. Nituhop ng gaba. Unsa ka diha? Gaba ba? Nalimot ka nga maglagot man gyud kag tumboy. Magsigim ka ni kag panaway. Pero karon ni Daig nagyug ka. Karma na gyud ni mo, Day. Feel na ako, padi-di lang ka karon. Pero puhon, kay ba ako mubigay ra gyud ka ng tumboy, ah. Day, Daig na kog bakakon. Lo! Lahi ra gyud ang glow sa imong face, Day. Okay. Pag-istorya nimo ng tumboy, lahi ra gyud. Ni blush ka. Ay, ba ko, oy, nga gikilig ka. Day. Unsa, Bruin? Imo na kong gisugot? Ngano? Dili ka ganahan, kaya ako na lang bawion. No, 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 no. Ganahan ko eh. Ganahan gyud kay ko. Salamat. Salamat, Bruin. Akong isaad. Bisag ingon ani ko, pero ihatag gyud nako ang pagmahal nga deserve nimo. Isaad na nako. I love you, Bruin. I love you too, Gigil. Hoy, Bruin. Tug-ani ra ko kustinood. Doon na ka ba uyab? Pirmi lang ko nga makakitag mga mahalon nga tsokolit. Diha sa atong ref. Ingon si mama nimo. Kuan ko no, imo ko no na. O man, imong uyab mo'y naghatag na. Kuan, Tug-ani ko tinood. pa ang tinuod o. Pero aside anak pa, doon na pa ko'y lang itugaan mo. O man, Dili lalaki akong uyab pa. Tomboy. unsa? Nabuang naman siguro kang tawhana ka. Usaman! Tumboy pod ka! Papa, dili uy. Gisugot na ko siya tungod kay buutan mga kaayubi. Ha? Pa, sugti na lang gud ko. Isaad ako. Dili gyud ko magbinuang sa akong pagtuon. Bantay ka bitaw! Salamat pa. Dali aras panahon lang ga, no? College na ta and mag 2 years na ta. Wa man ka magmahay lang ka. Nga nagkutang magmahay man ko. Pinangga makay ko nimo. Salamat lang ka, ha. Salamat pud kaayo lang ga kay maka-feel kit kong love kit ko nimo. I love you lang ka. I love you to lang ga. Asa man is Gigil, uy. Wa pa man din sa mong abutanan. Magdungan pa ikimig uli. Sige naman na siya kingon ani, uy. Langga. Langga. Langga, sorry kaayo. Nadugay ko. Nag-oral defense pa manggod mi. Okay na lang ga, uy. Kasabot ra ko. Tanan na. Padung na mo gabi, eh. Ha, sige, sige. Dali na. Nga naman is Gigil, uy. Nagkadugay, nagka-cold naman. Ay, kontakon ako kung umikang bayot, be. Sorry, di ko pwede wrong. Nakoy lakaw, God. Mao ba?
Sige, okay ra best. Amping sa imong lakaw. Okay, besh! Thank you. Mag-scroll-scroll na lang ko tinis newsfeed sa akong Facebook, B. Oh, time pa. Si JJ lagi ni. Huwag akong amigang bayot kuyog ang laing barkada nga. Gi-upload sa usa sa akong friends din sa Facebook. Kanus naman ni? Nagkuyog-kuyog di sila nga wa ko mahibaw? Sorry, Bruin. O, agsibuti mo ipasabot. Nga nang nag-sorry ka. Wala ko tuyo, Nakasa ko ni mo. Sultihi dayon ko. Doon na nanitabo na mo sa imong amikang bayot. Unsa? Sorry, pero 2 months na nga may relasyon, mi. Kinuo ko. Maong sorry. Pasaylo ako pero kinahanglang magbuwag na ta. Dili ni mo deserve ang tao nga parehas na ako. Salamat sa imong pagdawat sa akong pagkatao. Salamat kaayo. Tay, sorry. Sorry, Deha. Wala ko tuyo, Tay. Ang tinuod. Gi-fight ba yagin na ako feelings nga to niya, Tay. Pero si Gigil ay... Wa ko may bawa nga parehas na imikipati. Wala mo kapugni, Tay. Sakit kayo ni para nako, day. Tay. Best friend ti ka pero gitraidor ko nimo. Tay. Ay kasabot ko nga gisakitan ka karon. Pero anak, lison pugngan ang pagbati sa usa ka tao. Dili ka balay malipay pananglit imo best friend gyud nga bayot og si Jejil ang magkadayon. Sukuhay man tuod ang ilang gibati sa ilang tinuod gyud nga pagkatao. Pero kung buot hunahunaon man gud, parison gyud silang duha. Kay babae gihapon og lalaki. Pa, Pero ayaw nagpugsa ang imong kaugalingon. Kung dili pa gyud ka andam nga mupasaylo nila, ang importante nga open ka puhon sa pagpasaylo. Bes, pasensya na ha nga. Katag kainin ako mga butang din. Saon nga gikan pa magud ko ni apil og pageant, God. Pagkagabi, maong katag kayo nga mo ron. okay ra best. Tuod, naduaw lagi ka. Salamat ha. Salamat nga niduaw ka. Napasaylo na ba minimo? Langga, niyan ako. Bruin? Niya ka? Mabdus ka di ay? Oo. 4 months na. Nalipay ko para ninyo. Matawag na gid mag-usa ka pamilya. Napasaylo na ba minimo? Oh, dapat unta. Dugay ko na kining gibuhat. Pasensya na mo ha. Salamat, day. Salamat. Salamat, diha. Salamat kayo nga napasaylo na minimo. Imbitara ba yung ikupuhon sa iyong kasal ha? Siyempre! Never thought I'd feel this way, that I do believe. Nalipay ko para sa akong ex nga tomboy o sa akong ampingkang bayot. Lahi ramang gyud ay kung makamao ka mo pasaylo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Bruin nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. That's what friends are for. Keep smiling, keep shots what friends are.
Ang mga kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.